Neo sa kabarangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ay makonsiderar nga drug hotspot samtang Kauhagan Island nagpabiling drug-free sukad sa tuig 2019. Ani ang report? Karong adlaw, gikatakdang isangat ang kasong paghupot ug pagpayuhot og idiling drogas batok sa 23 anyos nga si Chabilita Bantilan, taga Cute Pardo Dakbayan sa Sugbo, kinsa nakuhaan og mobalor sa 14.2 milyones pesos sa gituoang shabu. Nasikop si Bantilan sa Lapu-Lapu City Police atol sa bypass operation niadtong Huwebes sa buntag sa Purok Shooting Star, Barangay Babag. Dili kini ang unang higayon nga minilyon ka pesos nga balor sa gidiling drogas ang nasakmit sa mga bypass operation sa Lapu-Lapu City Police. Ganing niadtong Enero lang, duha ka higayon nga nakasakmit og tag 3.5 milyones pesos nga balor sa gidiling drogas ang Lapu-Lapu City Police sa managlahing bypass operation. Apan gitataw sa Lapu-Lapu City Police Office Director nga walay barangay sa Dakbayan ang makonsiderar nga drug hotspot. Si Joey nag-present ni siya I think 2 weeks ago og kanang drug mapping kung asa ang mga lugar nga didto nadakpan, no. Dili man siya concentrated sa usa ka lugar, nakatag siya ba, meaning to say kining wala gyud kining hotspot. Samtang niadtong Biyernes, formal nang gibutangan og marker ang isla sa Kauhagan isip drug-free barangay. Sukad niadtong 2019, pabiling drug-free ang naasoy isla subay sa gipahigayong reassessment sa Regional Oversight Committee. Mitambong atol sa formal nga pagbutang sa marker sila si Mayor Junard Ahong Chan, kadagkuan sa DILG Lapu-Lapu, PDEA 7, Lapu-Lapu City Police ug mga city councilors. Matod sa mayor, ang pagbutang og marker sa naasoy isla makapadugang sa kumpiyansa sa mga turista nga mobisita sa isla. May 5 na usab ka mga barangay ang Lapu-Lapu City nga gideklarar nga drug cleared. Kini gilangkuban sa Barangay Tinggo, Baring, Tungasan, Kauoy ug Suba, Basbas. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Narondina, Balitang BIsdak.